Gihan yung tanan sa paglingkod. Mayong gabi sa tanan. Karon gitawag nato nga Eve of Christmas. Og makita nato ang mga characters kini nga panahon. O makita nato nga usay nagasentro kang Hesus o nagsentro usab ni kang Maria. Kung atong mahibaw-an, Mary is the true hearer of the Word of God. Si Maria mismo ang tinuuray nga babae nga namati sa pulong sa Ginoo. Giunsa man pag-respond ni Maria, nga giingnan siya nga mahimo kang mabdos pinaagi sa balang espiritu. Og during that time, lisod kaayo nga maburos ka nga walay bana. You will be put to death. Surely, it takes a miracle which surpasses all that God has done previously. Lisod kaayo ni nga gitawag nato nga pagsulay nga miabot kang Maria. But Mary is a true hearer of the Word of God. Amin ba ta na? Tinuray. Sa inong ka maburos ka nga wala kay bana. O ang iyang pamanhunon, mudagan pagyod. But Mary, hold on to the Word of God. Maunta ni nga nga panahon nga kita, mugunita sa pulong sa Ginoo, whatever circumstances nga moabot sa atong kinabuhi. Christmas is a time when God gave His Son. Iyang gihatag ang iyang bugtong anak. John 3:16, for God so loved the world. O kana, nahimong usa katao. Nag-ingon sa John chapter 1 verse 1. Sa wala pa'y nabuhat bisan unsa ang pulong diha na, ang pulong uban sa Dios o ang pulong Dios. Verse 14. Og ang pulong nahimong tao nga puyo uban kanato, puno sa grasya o kamatuoran. Nakita namo ang iyang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. Nahimong tao para maakumplisar ang iyang plano para kanato. Mao kining gasa nga para kanato a very good and excellent demonstration diha sa gugma ni Kristo sa atong kinabuhi. How? I believe proper lang kaayo that we honor God number one sa atong tagsatag sa kakinabuhi. Dili lang kini nga higayon, kundi sa tanan higayon sa atong kinabuhi. Himuon nato nga number one ang atong Ginoo. Amin ba ta na? Yes, family is important. Pero kung atong maplastar mauna na Ginoo sa atong kinabuhi, iplastar sa Ginoo ang tagsatag sa nato kapamilya. Amin ba ta na? Very important than God. Remember this. If we're together with God, kung nag-uban kanunay, o nag-uban kanato ang Ginoo, karon nga oras, the family will find its place and it will be rewarded with unity and closeness. Because, why? Atong giuna ang Ginoo. Matthew chapter 6, verse 63, seek first the kingdom of God. Unahon nato ang gingarian sa Dios o ang pagmatarong o ang tarang butang iyang igadugang kanato. During Christmas Eve, ang uban lisod kaya nato magsimba,
Maybe natay reason why it is difficult. Usahay lisod ka isa to nga musimba, difficult because it requires a demonstration of our will of that which feel is important for us. Kung naagalit tayo gusto mahimo man nato. Kung dili ta gusto, diksyon na to mahimo. Pareha sa usa ka lalaki nga nangulitaw. Tabukon nako na ang suba nga 7 ka buok. Bahalag na buaya ako ng languyon. Pero na IPS, postscript. Kung dili mo alam, mo anak ko. How much we appreciate His love by marking the hour and night. Nga no mag-celebrate man taog Noche Buena. Why? Noche Buena means midnight. Usa ka na kasimbolo of the light of Christ coming to that darkness hour. Nawala ang kangitngit o ang kahayag miabot na. Midnight is a time when people are most fearful. Mahadlok ta. Labi na karong panahon na sige tawag na to nga COVID-19. Most anxious about the things happening. Hadlok ta nga daghanan nga matay. That's the time when Christ came to bring us hope. Naata kanunay paglaom sa Ginoo. Karong pangutanon ka pa ang imong edad. Pila imong edad, sir? 59. Mistanggob, kauban ako sa Deacon Junel. Musulod mi sa Prince Mart dito kay Murag Stricto. Pangutana ko, sir, pila imong edad? 59. Happy tayo ko ina nga 59 and 3/4. Kaya dili ko na kung pasudlon ang above 60. Kamu ba di mabuot kung matay ko og dili ang Ginoo man? Manadaghang ka ito mga haka-haka. 90% sa atong kinabuhi na ata sa gitawag na itong kahadlok. Fearful. Kung fearful ta na ito sa kahadlok, that's the time when Christ came to bring us hope. Naatay paglaom diha kang Kristo. And why Christmas is important? Pareha sa birthday. Sa usa ka tawo. During sa Advent tatay gitawag nga preparation. 4 ka semana. It takes time to prepare. Kung unsa ang importante sa atong kinabuhi. Like, kung gusto natin magminyo, di man kaday mingon nga minyo na kuugma. Di ba? It will, natas itawag na ito nga preparasyon. Maghimo tag invitation sa nina, mga burluloy. Ayha tamag, pakasal. Ug daghang kay mga klase-klase nga sitwasyon sa usa ka tawo. Dili ta mag-decide kung wala tayo preparasyon. Why spend time and effort preparing for your birthday and anniversary? Layo pagaling kay gusto ta mag-birthday, magpreparar gyud ta. Anniversary, magpreparar gyud ta. And most of the time, people are offended. Magmahay-mahay. Kung ang usa ka tawo malimtan niya, birthday ba niya o anniversary, wedding anniversary. It takes a sacrifice. Usahay mga asawa malimtan, magmahay-mahay kay nalimtan nga birthday ba nila ilang banang way pagkabana. Most of the time sa mga anniversary sa mga asawa, wagi ko diri. Karon dira nga year.
nga COVID. Salamat sa COVID nga na-istambay mi. Wa pa'y COVID, puro na meeting. Pero wa man ko'y nabati nga pagmahay-mahay. Today is more than birthday or anniversary nga atong gi-celebrate. It's God sa tao o ang Ginoo. God's partnership with man, makigpartner yun ta sa Ginoo. Kung wala pa ta kadawat kang Ginoong Kristo nga personal o manluluwas o Dios sa atong kinabuhi, panahon karon nga ato sa dawaton. That's why some of you cannot understand the things, spiritual things ang gihatag sa Ginoo. Romans 10:9 nagiingon, if you confess with your mouth the Lord Jesus and believe in your heart that God raised Jesus from the dead, you will be saved. Amen batana. Natay kaluwasan kung atong ipahayag sa atong baba nga si Jesus maong Ginoo og mututa nga siya gilan sa krus og siya nabanhaw, makabaton kita og kinabuhi. Amen batana. It is accepting, it is a relationship more than a relationship with husband and wife. Mao ka na nga usa ka relasyon. John 3:10 again, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. You cannot understand the things, the Word of God in the Bible and the relationship with God if you are not really born again. It is not, it is a relationship gidawat na Kristo. Wala lain nga atong gidawat. Si Kristo lang ang nagpakamatay sa cross, dili si Buddha, dili si Allah, dili si Kibuloy, kundi si Jesus. It is our relationship, eksakto ka na. Kaya ni atong unang panahon, na ako'y muto ko Ginoo. Pero sa dihang na ako'y sa eksakto nga panghuna-huna. Now, it is time for us to move nga mismo personal ako nga dawaton si Kristo sa akong kinabuhi. So, importante kaya ng atong lakang simba-simba lang ito, dari mo taglumot. Why? Because we don't have a right relationship with God. Kinahanglan nga naatay relasyon sa Ginoo aron makatawag ta nga siya ang atong amahan. Amin bataana. O sa atong pagdawat kaniya, iya tang gihimo nga mga anak. Anak ta sa Ginoo og dili ta anak sa yawa. Usahay mingon sila nga relihiyon man na, it's not a religion. It is your relationship with that importante kayo na. Nga makaampo ta mo tubag ang Ginoo sa atong mga pag-ampo. Why? Because matawag na to siya nga siya ang atong mahan og iya kitang mga anak. Kinsa man sa ato diri nga mohatag og dautan para sa atong anak dili. Ang kaayuhan mo ay atong ihatag sa atong anak para ang atong anak malipay. Same with the Father in heaven nga to sa langit. Gusto niya ang tanan nga maayo nga butang iyang ihatag sa iyang mga anak. Agod ang 1 John, tagaingon, I wish above all things that thou mayst prosper. Nakita mo uswag sa atong panginabuhi, physical, spiritual, o mga material ang butang nga dili na ihikaw kanato. But we need a relationship with God. For the love of God control us. Kay giharian man kita sa gugma ni Kristo. Control means to hold together nga kita gibugko sa Ginoo diya sa iyang gugma. That's why kini nga gabi importante kayo nato na why Christmas Eve is so awesome. Kay bulungan we have hope na ata diha sa paglaom. The love of God. That's why Christmas is so important for us, because Christmas is our salvation. Christmas is a declaration of God's love to us.
Jesus said, I'm not going to lose you. Dili ka na ko biyan. I'm going to let the enemy, di na ko i-allow nga ang kontra mo hawid kanimo. Nagingon ng Ginoo, I'm going to change your situation and bring hope to you. Mag-establish ta og relasyon sa Ginoo. Mao kana karon nga panahon nga establisar nato ang pulong sa Ginoo sa atong kinabuhi. Nagingon ang pulong sa Ginoo, ask and you shall receive, seek and you shall find. Importante kini kanatong tanan nga si Kristo ni kanato. Usaon man Lord nga mupuyo si Kristo. Usaon man siya nga mupuyo si Kristo sa atong kinabuhi. Confess, believe, and accept heartily, and God will change you. Ang Ginoo mo'y mabago kaninyo gikan sa sulod padulong sa gawas. Mo na importante kay kanato dili reliyon ang atong dawat kundi mismo we have a right and personal relationship with God. Amin batana. So gihangyo nako ang tanan sa pagpanindog. Magkakanta tag isa ka kantay It's my heart. Can we? We will ask this evening that He will change us maghuunta. Kaya dili bago sa kagalingon. Kinahanglan nga natay Kristo sa atong tagsatag sa kinabuhi. Natay mga weaknesses sa atong kagulingon. But there is hope in God. We have to believe nga ang Ginoo sa atong kinaya, ang Ginoo mubalhin sa atong kinabuhi. Thank you, Lord, that you will change our heart. Sing, kantahan ni gikan sa iyong kasing-kasing. Change my heart, oh God. Sing from your heart. Give all to Jesus. Make it ever true. Change my heart, oh God. May I be like you. One more time. Change my heart. Change My heart. oh God. Change our heart, Lord, in the name of Jesus. Make it Fill us, Lord, with the power of the Holy Spirit right now, in Jesus' name. change My heart, oh God. make May I be like you. You are the Father. I am The clay. mold me and make me. This is what I pray. Change my heart. Oh God. Change our heart, Lord, in the name of Jesus. Make it Just say in your word, Lord, if He has anything in your name, you hear us. change Thank you, Lord Jesus, oh that you will change us by the power of the Holy Spirit. May I be like you. You are the Father. One more time. You are the Father. I am the clay. Mold me. And make me. This is what I pray.
2 Corinthians chapter 5 verse 17, it says, if you are in Christ, you are a new creation. Kung kita nahiusa diya kang Kristo, iya na tang gibag-o ang karaan nato. Wala na og musugod ta sa bag-o. Amin matana. Walang gusto nako sa Ginoo. Kay gikalimtan na niya ang atong kagahapon. Ang atong mga gawi nga dili maayo because we are now new in Christ. Iya tang gibag-o. That is the most important for us. Nga baghuon, dili sa kaugalingon nato ang Ephesians chapter 2 verse 8. Nga dili pinaagi sa atong maayong paningkamot nga kita iyang giluwas kundi pinaagi lamang sa iyang grasya. By the grace of God, not works, kundi tungod sa iyang grasya o sa iyang kuluoy sa atong tagsatag sa kinabuhi. Akong gihangyo tanan sa pagdungo sa ilang mga ulo. Kung gusto na to dawaton si Kristo nga personal o manluluwas sa atong Dios. Palihog og sunod sa akong pag-ampo nga gikan sa inyong kasing-kasing. And God will change us gradually. God will change us by the power of the Holy Spirit if we believe. Ginoo Kristo, ako kang gidawat nga personal o manluluwas og Dios sa akong kinabuhi. Mangayo ako Ginoo sa kapasaluanan sa akong mga sala. Ang imong pulong nagaingon, if we confess with our mouth the Lord Jesus and believe in our heart that God raised Jesus from the dead, kaluwasan moabot kanako. Salamat Ginoo sa kaluwasan nga imong gihatag kanako. Lord, in the name of thy Son Jesus Christ, those wholeheartedly, Lord, confess your word, accept Jesus and as their Lord and personal Savior sa ilang kinabuhi. Touch their hearts right now in Jesus' name. Kami, Lord, nagatuog Ginoo, nga pinaagi sa imong gahom, dili sa among gahom, ang imong gahom, Lord, mutandog sa ilang tagsatag sa kasing-kasing. Touch their hearts right now. Whatever, Lord, situation, unsa man, Lord, ang ilang mga problema, unsa man, Ginoo, ang ilang mga sakit, unsa man, Ginoo, ang mga ilang panginahanglan, Ginoo, sa ngalan ni Jesus, you have said in the word that you will supply their needs. Ikaw magasangkap sa tanan nilang gikinalan. Lord, imo ka ng pulong. Ikaw, Ginoo, mag-aayo sa tanan nilang sakit, Lord. 2,000 years ago sa Isaiah niyon ka, sa mga labon ni Jesus, imo na kaming giayo. Lord, we thank you for that word in the name of Jesus, and we claim that word. Imo ka ng pulong, Lord, alang ka namo. Salamat, Lord, sa kaluwasan ng imong gihatag karon. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Change my heart, oh God. Come on, reach out. Reach out to Jesus. Reach out to Jesus right now. Whatever situation you have. Being born again is a relationship with God. May I be like you. One more time. Change my heart. My heart, oh God. Yes, thank you, Lord, for changing us, Lord, from glory to glory. Make it ever true. Change my heart, oh God. May I be like you. You are the Father, one more time. You are the potter, I am the clay. Mold me and make
is what I pray. Change my heart, oh God. Make it ever true. Yes, Lord, change my heart, oh God. May I be like you. If you need a special touch this evening with Jesus, as we continue with our prayer, as we continue singing, cleanse my heart, Lord. Or touch with the Holy Spirit to come. Please come. We will minister to you right now. Dahil sa pagkanta, ayaw ka hadlok, ayaw ka ulaw. Especially to the new ones, please come and we will pray for you. As we sing this song, sa magkanta ta, magkapadayon ta pagkanta, please come and we will pray for you. I am the clay. Mold me and make me. This is what I pray. Change my heart, oh God. Make it ever true. Change my heart, oh God. May I be like you. Continue singing. Lord, as I laid my hands right now in the name of Jesus. Thank you, Lord, for changing our hearts by the power of the Holy Spirit. Salamat sa Panginoon. Salamat po. I am the clay. Mold me and make me. I pray right now, Lord, in the name of This Jesus. is what I command and bind that sickness in I Jesus' name to get out right now in the name of Jesus. You have no part and authority in this body right now, and I command healing right now in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Praise. Make it ever true. Just fall in line, please. Fall in line. Change my heart, oh God. You are. May I be like you. Healing, Lord, every part and every area, Lord. My heart, oh God. Thank you, Lord, that you are supplying our needs according to your riches and glory in Christ. We give you Make praise. it ever true. Change my heart, Lord, as I oh minister, we have God. sent your lay hands to the sick and shall recover. As I lay my hands right now, May I salamat po sa kayuhan ng hatag niya kanila. Sa ngalan ni Kristo Kristo ang luluwas. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. You Amen. are the potter. Lord, as I lay my hands, salamat po sa I kayuhan. Thank you, Lord, for changing us. am the Thank you, Lord, for changing Brother Nilo right now in Jesus' name. Receive the blessing and the healing of God. In the name of Father, the Son, and the Holy Spirit. Lord, as I lay my hands, salamat This is din. what Kung sa ilang I kinahanglan, pray. sa ilang kinabuhi, Ginoo, ikaw ang kasamang kapten, Lord. Ang kayo mga kay Ginoo sa iyong pagkasin, My Lord. Right now, ikaw, Lord, heart, oh magkasamang sa iyong kinahanglan. By faith, Lord, kami nag-aampo, Ginoo. Kaya ikaw maghahatag ni Ala, Ginoo. Sa ilang gihatag, ilang kinabuhi. Salamat, Ginoo, sa iyong pagbago, sa iyong kinabuhi. Karong adlaw, Lord. Receive the blessing and the Change healing of my God. In the name of the Holy heart, Spirit. oh God. Lord, sa May magalayan, I be like you. kaya ikaw, Lord, kasumbat, Lord,
God, in your life, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Change Amen. my heart, oh God. Lord, you have said in your word, lay hands to the sick and the shut. Lord, as I lay my hands, ikaw magapanalangin kanila, Ginoo. Kung unsa mga ikapon silang gamot, Lord, panalangini sila, Ginoo. Kung unsa, Lord, ang mga sakit sa ilang mga lawas, Lord, ikaw, Lord, magapahayo kanila. Ako kinihingin lang, Ginoo. Spirit, Lord, of poverty right now in Jesus' name. You have no right and authority. Sa ngalan ni Jesus Christ, salamat, Lord, sa pagkapalaan. Salamat, Lord, sa mga weaknesses na mawala, Ginoo, sa ngalan ni Jesus. Panalangin sila, Ginoo. Materially, Lord, para sila paginabuhi. We give you praise, we give you thanks. Dawatan panalangin sa Ginoo sa ngalan ng Samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Lord, as I lay my hands right now, kining ang pamilya, Lord, ang desire sa ilang pagsatansa, kining desire in their hearts, Ginoo. Like again, Lord, we pray na makita sa trabaho, Ginoo. We pray that you have seen your word. We agree on things, not saying anything that is allowed. Lord, we agree right now. We agree right now, Lord, ikaw, mag-sangka sa ilang kinahanglan, Ginoo. Physical, spiritual, na binabangit mo, Ginoo. Kasi ang pagpapatid sa mga Lord, nalangin sa Ginoo. Mag-apply, Lord, sa mga trabaho. Salamat, Lord, na iwan ihatag ng mga pamilya. This is the blessing and the healing of God in your life. Yang tanan sa parindo. Free.
ka sa pulong sa Ginoo. The word has been planted sa inyong kinabuhi. O kana nga pulong, tanang nga pulong karon kabiyo na, gusto na kuhaon sa yawa para ikaw ma-discourage. But don't worry about that. There is hope in God. Tawag sa iyong pulong sa Ginoo. Call unto me, and I will answer me. Ayaw tawag ug lain, gawas kang Ginoo. Tawag siya, Lord, salamat sa paglig-on kanako, that no weapon formed against us shall prosper. Panahon karon sa Pasko, og ato ng hukta ng mga pulong gagihatag sa Ginoo sa atong kinabuhi. Muatake ang yawa, pero mas gamhanan ta sa yawa. Why? Because greater is Jesus that is in us than he that is in the world. Amen, batana. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanakan ninyo.